Karong hapon sa Best School TV News Program, Adelante Patrol. Pagpamaligya o pirated DVDs giisip gihapong panginabuhi sa uban, bisan pa gidili kini. Nagpabiling dakong problema sa mga tunghaan sa dakbayan sa Subo ang kakuwangan sa classrooms. Peligro sa sakit ang pag-inom og tubig gikan sa automatic tubig machines, matod sa Cebu City Health Department. O sa atong Special Adelante Patrol, mananagat na himong bayani human miluwas sa mga pasahero sa nalunod nga MV St. Thomas Aquinas. Maayong hapon Subo sa tanan dapit nga maabot sa mas gipalangyag nga pagsidya. Kini si Given Charles Pino. Ug mas gipalapdan ng pag-alagad ug pagbalita, kini si Julie May Alpos. Dakong negosyo din sa nagbayad sa Subo ang pagpamaligya o pirated DVDs, bisan pa pinigdinig sa gobyerno. Aniya sa Charlie Pipito, alang sa report. Alas 8 pa lang sa buntag, busy na ang Dan Colon. Daghang tao, lain-lain ang tumong. Ug kini ang gikabisihan sa uban, gipirata nga DVDs. Sayo sa buntag, naglaray na ang mga tigbaligya og pirated DVDs daplin sa Dan. Usa si Mario sa among naabtan nga naghanay sa iyang mga tinda nga pirated copies. Lumad si Mario sa Iligan City ug bag-o ra siyang nibalhin sa Subo aron mapadayon sa iyang negosyo nga pamirata og DVDs. Gipili ni Mario isip negosyo ang pamirata og DVDs tungod mas paspas ang kita niini kumpara sa regular nga trabaho nga iyang pwedeng masudlan. Mas malaking kita dito kasi magtrabaho ng ganyan eh. Kasi minsan yan, ang kuwan lang dyan, 130 lang ang sound nila dyan. Sa usa ka adlaw, moabot og 2,000 pesos ang labing dako nga halin ni Mario ug sa mga adlaw nga Sabado ug Domingo, mukabat og 3,000 iyang halin. Nahibaw si Mario nga iligal ang iyang negosyo apan buot gihapon niyang mopadayon tungod sa mas paspas nga kita niini. Ubos sa Section 23 sa Optical Media Act, tanang na konpiskar nga pirated copies angay i-dispose apan dakong pangutana kung nganong pwede ra malukat ang mga tinda nga pirated DVDs ni Mario o mabaligya ra pod niya og usab. Giklaro sa Happy sa Police Station 2 nga posible rang malukat ang mga pirated DVDs kung ang musikop ni ini mao ang probe unit sa Colon. Probe, which is speed na sa una. Tanang speed din sa pwede dakpon yung baligya basta dili na mao ang building area. Mas kita pero dili ko na mag-operate sila sa pirated. Ipahayagsab ni Chief Inspector Agustin nga usar ang opisina sa OMP nga nakahimutang sa Manila ug igo ra sila mopadala sa ilang mga tao aron mosikop sa mga tigbaligya og pirated DVDs sa Subo. Miangkon ang pipila ka mga mamalitay nga padayon ang ilang pagpalit og pirated DVDs tungod mas barato kini kumpara sa orihinal nga kopya. Gwapo man pud og quality human. Kung magkuha po mi sa internet, dugay pa mo download, munya mo burn pa og CD, so kani barato ra gid siya. Asara gamiton, og mo palit kag original, mahal kayo. Nya sayang lang mo kwarta ba nya, wan siya tra tanawon nimo. Niadtong tuig 2010 kapin 15 bilyones ang nawagtang sa gobyerno tungod sa pamirata og DVDs. Kining kwartaha mahimong pundo alang sa kalambuan sa atong nasod. Apan bisan sa padayon nga pagsikop sa kapulisan, hangtod karon daghan gihapon ang mga padayon nga mopalit ug daghan usab ang mobalik og paninda. Aduna pa ba kahay paglaom nga mahulong kining maong illegal nga kalihukan? Kini si Charlie Pipito alang sa Adelante Patrol. Dakong epekto sa mga lab-asera sa dakbayan sa Mandawi ang mitumawa oil spill human sa pagkalunod sa barkong MV St. Thomas Aquinas ni atong Agosto 16. Usa ang Mandawi Public Market sa nakasinati og dakong epekto sa giingong oil spill nga nahitabo didto sa dagat sa dakbayan sa Talisay ug Cordova. Sukad sa panghitabo sa oil spill, miubos ang halin sa manindayog isda nga miresulta sa dakong usik sa ilang tinda tungod kay wala nay mopalit niini. Pipila sa mga manindayog isda ang mipagawa sa ilang nagkalain-laing reactions kahimtang sa ilang pagpaninda karong buwana. Oil spill o katong kanalunod sa barko, dapo ka dismayado ang mga tindira gumikan sa among halin. Kaya dako man kayo porsyento nga naiban. Di lang kay katong nga
nawagtang kita na ng puhunan, nagkautang-utang pagidni. Ya, kanang kumusta man yung mga halin karon nate? Sa katong pagkahitabo o karon mura ka arang-arang na jutay. Di na kayo, mura di na kayo lisod ang papanghalin, bagay na naman gini mamalit. Atong sa pagkahitabo wala gyud mamalit. Tanaw lang mong tinda, nya mura gilaran sila tanawon ba? Ang kanang gilaran sila tanaw sa isda. Unya. Among kanang puhunan nahurot. Nahurot ang puhunan, nangutang pagidni. Usa si Jocelyn Cruz sa apektado nga mipagawas sa iyang reaction mahitungod sa oil spill. Miasoy siya nga duha ka semana human mahitabo ang oil spill, usa pa siya mipalit og balik og isda. Sa pagkakaroon, nipalit ko atong tabua nga mga 2 weeks wala ko palit og isda karon pa nga semana na ko nakakalit. Para nako ang orange spill na wagtang na. So, basta kung sa nga matang sa isda, mo palit ra gyapon ka. Depende ra sa isda ang akong ganahan. Depende sa isda nga imong ganahan. Pero sa imong pagtuo karon wala na jud tong oil spill katong kuan. O sa ako lang nga na obserbahan nga balita wala na. At ang isa among pagbalik, kakuwangan sa mga classroom sa mga eskwelahan, nagpabilig na kong problema sa Dakbayan sa Subo. Makasulod gihapon sa Basilica Minori del Santo Niño ang ubang mga deboto bisan pa sa dili nila maayong pamustura. Peligro sa sakit ang pag-inom og tubig gikan sa automatic tubig machines, matod sa Cebu City Health Department.